The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. That is in Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. Now we have to note this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magasugod sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, the next few moments are devoted to silent prayer. You have the privacy of your priesthood, the option of rebound, if necessary, kung gikinahanglan man, to ensure the filling of the Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out, except concentration on the teaching of the Word of God. Walang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. In preparation for our study, let us pray. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation, where we have been given so much, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We pray that God, the Holy Spirit, will now challenge us regarding the things that we are going to take up, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaniyong tanan, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo, niyan usab kita sa atong pagtuon sa pulong sa Dios through the YouTube, ubos ni ining ministry, the Balbido Evangelistic Ministry. Karon magpadayon kita sa pagtuon sa atong gibiyaan
We are still on the topic, the dynamic spiritual life of believers. O dinhi kita magahunong niining atong session karon, and we will go to another lesson. Okay? Kita taon na tang nagadupot yun ini. Okay, atong tiwason gini karon, ug ato na maghisgutan yesterday nga may tungod nini mga blessings nga dawatunon nato ingon nga mga anak sa Dios. Ato lamang kining madawat, ato na maghisgutan kini, madawat lamang nato kini sa higayon nga kita nakatungtong, nakakabot na sa ato nga common goal, which is spiritual maturity, nga kanamo ng capacity stage, capacity for life, capacity for love, capacity for blessings. O niya ng bahina, diha ni mo mahimaya ang Diyos. That is how we glorify God. Kini protocol kini. Paagi kini sa Diyos. O dili kini paagi sa tao. Okay? So, na kailang paagi, dili na iya sa Diyos. Mao na nga kini atong gitunan. Aron masilsil gyud ni sa atong limpatakan nga ang Diyos has His protocol, which is perfect. Only a perfect God can produce a perfect plan. And because God is perfect, His plan is perfect. So ang iyang patakaran o sumbanan o kanang protocol nga atong madawat ang mga panalangin mao nga kita magakabot niya ng spiritual maturity stage. So whatever blessings nga atong madawat niining atong panahon in time are far exceeded by our escrow blessings dito na sa eternidad. Mas grabe pa gyud na nimo ma-describe. Okay? Wa pa di ay tay escrow blessings in eternity na. Kay na uban mo na wa ba deta dito. Na kaayo. Wa pay labot nga na naunya tay escrow blessings in time pa karon. Niya pata. Nining panahon nga nagkinabuhi taning kalibutan na ata kining escrow blessings nga madawat sa diha nga nakabot na nato ang spiritual maturity stage. Now, unsa may but pasabot niini? Okay, ang buti pasabot ana nagturon lang nato sa pagkasulti. Kaya kasagaran mo sulti mga gyud nga nabay ilang pagsulti nga ini kamatay kuno nato wa tay mada. Karon sa atong pagtuon bahin ini kamatay nato na atay mada. Okay? Mao na sikreto. Kay paino ang panalangin nga imong madawat niining kinabuhi karon. In this life, tungod kay nakabot na nimo lagi ang katako sa pagdawat, doon na kanay ingnon ta equivalent ana. That's going to be parlayed, manigiyon sa English. That's going to be parlayed into blessings in eternity. Ang imong mga panalangin dinhi sa panahon, in time, escrow, ang atong gisgutan, kaning escrow ang atong gisgutan. Your blessings in time, your escrow blessings in time that you have received, o imong madawat, will be parlayed as blessings in eternity. Why? Why is this so? Inumdumi, nga diha sa 1 Corinthians chapter 3, matag usa ka nato shall receive rewards in eternity. Okay? Because each one of us, matag usa ka nato, shall give an account of himself in Romans 14. Manubag ta. Okay? We give an account. Maubitaw nga karon atong makita nga ang panalangin, mga butang kini sila nga di na to angay ipalabay-labay lang. Mga butang kini sila nga mahinungdanon, bililhon sa kinabuhi sa kakristuhanon. Tungod kay dunay panalangin sa eternidad
nga dili malabwan, dili matupngan sa panalangin nga atong madawat. Mao bitaw na nga may nungdanon gyud kung nagadawat na kamo karon og panalangin dinhi, ayaw gyud palinga sa maong panalangin. Do not be distracted by the blessings that you are receiving right now as a believer. Why? You should always be able to look at the source, tinubdan sa maong mga panalangin, because those blessings are going to also result in your rewards in eternity. Resulta sa mga ganti na niya dito sa eternidad. Ug busa, atong makita, kining pagka-Christian, usahay magka-discourage. Diba? Magka-discourage kung wa ka kay bawog, unsa may ibong tuyo as a Christian. Unsa may tuyo nining atong pagka-Kristuhanon. Apan, kung nahibaw ka, nga ingon ana di ay ang kinabuhi usa ka Kristohanon, makaingon ka nga pagkamabulukon di ay, pagkalalim di ay, pagkakulbahina man di ay sa maong kinabuhi. Mao ni ang atong itutukan, the dynamic spiritual life of believers. Tungod kay dunay kahigayunan nga magmalampuson ka sa maong matang sa pagkinabuhi. You are a potential winner. Immediately human sa pagsakgaw sa simbahan after the rapture of the church, ang maong mature believer mudawat sa gipang-apod-apod nga mga escrow blessings for eternity. Ug ano sa kinibuhata? During the Bema, B-E-M-A, Bema seat of Christ, otherwise called the judgment seat of Christ. Di kini paghukom, kundi evaluation time. Na ka nagisgutan sa bagong tugon, New Testament, nga ang matag usa ka nato magadawat sa iyahang ganti, reward. Kaya paminaw pa kayo nini, ganti ka na nga pinasikad sa may gibasikaran nini, giun sa nato ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. And remember, by the way, dili kini pinasikan sa imuhang mga maayong binuhatan nga imong gipaningkamutan sa pagbuhat. Dili ka na mahimong mo'y hatagaganti sa Dios, dili. Kay unsa may hatagaganti sa Dios? Mangutana ka. Ang hatagaganti sa Dios mao kadtong imong nabuhat tungod kay imong gigamit ang iyahang mga sangkap. Okay? Di man mahimong mubuhat ka tungod kay imong gisaligan ang imuhang kaugalingon. Dili na mo resulta ngadto sa Dios. Og paminaw, ang mo resulta ra ngadto sa Dios mao ang imong pagbuhat pinaagis mga sangkap nga gihatag sa Dios diha kanimo. Mao nay giingon tag human good ug divine good. Ug atoon niya po ning hisgutan sa makuti. Sige naman tag-hisgot ni noon. Apan ato pag yun at atog mayo kini atong tipik-tipikon. Kini bang human good versus divine good. Okay? Now, kining maong mga panalangin nga ato karong gisgutan were irrevocable as of eternity past. Dili na ni kanang mabakwi. Ang irrevocable, ang butpasabot nini, di na mabakwi. Diha sa atong gisgutan nga mga bersikulo, ang panalangin nga giandam na sa Dios, di na mabakwi, imuha ra gyud na. Mao ni gitawag natong escrow. Now, tingali mangutana ka, unya bek, ug di na nako madawat ang maong panalangin nga giandam unta para nako. Unsaon naman lang to? Unsa may mahitabuan to? Well, paminaw pag-ayo nini. If they are not conveyed
then they are going to remain on deposit forever in the heavenly hall of records. On deposit ra. Dito gud sa langit. Gihulagway ni nga naay dako kayong budiga nga atong makita unya didto, inigabot nato didto. Although di gud na mo tinuod gyud, pero ato lang giingon naghulagway aron masabtan nato. Okay? Mo na ginganlan og language of accommodation. Aron masabtan na nato ingon nga mga human beings. Kaya dunay dako kayong budiga sa langit. Tuwa didto ang tanan nga mga panalangin nga wa madawat. Okay? Ug angay kitang tanang mga magtotoo musuroy unya didto. Aron pagtan-aw. Pangitaon tong dapit nga tuag imungan. Okay? Tanan mang mga budiga na mahingan. Okay? Tuayon niya imungan. Balbido, sa Juan de la Cruz, unsa pa diha ang mga ngan. Unya, inigtanaw nimo antong dapit nga tuag imungan, liliya. Liliyag unsa man ang mga panalangin nga wa nimo madawat. Nga unta madawat nimo kon natuman pa nimo ang kondisyon sa iskro. Kay makaingon yung pastilan sayang nga tuwa ra ba gyud tong akong gipangita sa didto pa ko sa kalibutan, pero wa man ako madawat ngano man naapikihan sa pagtuman sa kondisyon sa iskro. Now, di naman tumabakwi. Di na. Nganong bawion man punto sa Dios, iasa man punto sa Dios. Nga iya naman tong giandam para unta nimo. So, it becomes a permanent record of what you have not received. Wa nimo madawat sa imuhang kinabuhi ingon nga magtotoo. Di na mabawi. Mo naging ugway apat mauna. Okay? Well, first of all, ang pamaagi sa Dios sa iyang pagpahiluna siyang plano alang sa tanang tao dinis kalibutan karon. O kinahanglan nga kitang tanang mga tao makaamgo nga dunay tuyo nganong niata dinis kalibutan. Ato ning gi-shift ato nang shift sa lain usab nga hilisgutan. Dunay tuyo nganong gipakatao kita ning kinabuhi. Okay? Og dunay tuyo nganong mawa man pud tani ning kinabuhi. Dili igo nga mudayon lang tag ingon og kay buhi man ta karon nan pahimos lang ta kini kay ini kamatay nato wana. Paminaw. Na ay tumong og tuyo kining tanan. Okay? All of these things na sa plano. Kung unsa ikaw, kung usa ka katao nga wa pa makahimog desisyon sa pagdawat ni Ginoong Jesucristo ingon nga imong manduluwas, ang tuyo ug plano sa Dios alang kanimo mao nga makaabot ka unta sa paghimo nimo sa maong desisyon sa pagdawat kang Kristo ingon nga imong personal nga manluluwas pinagi sa pagtuo lamang kaniya. Wala sa laing bahin kung ikaw usa na ka magtotoo, if you are a believer now, okay, doon na po'y tuyo ang Diyos alang kanimo nining kinabuhi. Ang tumong sa Diyos kanimo mao nga makakabot unta ka sa kahingpitan sa imong espirituhanong kinabuhi. Ano bang gingon natong dynamic spiritual life? Okay? Tungod kay suma sa ato nagitun-an, ang tinuod nga Kristohanon, aduna na siya'y kapilian sa pagpadagan siya ang kinabuhi nga Kristohanon. Pwede siyang manginabuhig spiritual, pwede po siyang manginabuhing karnal na siya kapilian.
kanang mga terminuha o panultihuna kinutlo gikas balaang kasulatan. Okay? O ang kinabuhing karnal, dili ka na normal alang sa ka magtotoo. Na by the way, ato ning tutukan kining pagkakarnal, unsa maning kondisyon na, unsa maning kahimtang nga. Kahimtang ni sa ka magtotoo nga nagpatuyang sa pagpakasala. Ugwa gani niya na hinganli o admitihi o isugid o ikumpisal nga to sa Dios. Nagpabilin na diya siyang kalag. So nagtinir siya mga sala. Maunang kahimtangan niya nga karnal. Kanang pulo nga karnal, muragi derive na root word nga karne. Karne. Unsa may makita nimo sa karne? Unsa may hinungdan nga ang karne kanang maransyo. Unsa na? Mao ba na term sa Visayan? Kana pang madaot, makanang mapanos ba na, madaot. Okay? Unsa may hinungdan nga ang karne madaot? Madaot ang karne kung dili asinan. Unsa? Okay. So, karnal. Karne. Kanang makita nimo ang unod. Okay? Unod ang karnal. Karnal. So, karnal ang usa ka magtotoo sa padahon nga siya ang kahimtang sa iyang espirituanong kinabuhi nagpagkasala. Luwas siya. Why question na? Ang kaluwasan hangtod naman na. Kas arman mahitabo. Once saved, always saved. Okay? Di na bagkuyon sa Dios. Ang uban ko kayo may magpanlitang mga sa di luwas gihapon. Yes. Kaya di man issue ang sala na. Yan itong ginawat ni Mas Kristo yung mong manluwas, ang tanan ni mong sa gipasaylo. See? Dito sa cross, gipasaylo sa dihang imong gituan ang gibuhat ni Ginoong Kristo dito sa cross. Imong gidawat, gituwas Kristo ang imong manluwas, diha, nahimo kang magtotoo, luwas ka, once and for all eternity na na. Okay? Mao na kay insud ka na sa plano sa Dios diha. Apan, ang sunod nimo human ka maluwas, that's the big question. After salvation, what? Unsa may buhaton daghan mga Kristo nga ano kay baw. Kaya nga naman, wa man lagi sila magtuon sa pulong sa Dios. So once sila kay baw kung sila buhaton, human sila maluwas. Mao na nga ang ilang pagkinabuhi, pareha ra gyapon sa kaniadtong di pa siya magtotoo. See? He is just living just like an unbeliever. Pero, believer na siya. In reality, luwas na siya. Kaya di naman lagi issue ang sala. Okay? Mao na nga. Karon nga, sige pa siya magpagkasala. Gahimo gyapon, nagbuhat gyapon paagi ang Dios. Grasya gyapon. Ano itong gitawag kong grasya? Buhat man na sa Dios para sa tao. So nagbuhat ang Diyos, nagaplano ang Diyos, paagi nga, ang magtotoo nga nagpakasala, mahimo siyang, makabalik ngadto sa, pakigambitay sa Diyos, fellowship with God. Ang fellowship, by the way, paminaw, ang fellowship, sa Binisaya, pakigambitay, matangtang na sa panahon nga, ang usa ka magtotoo nagpakasala. Matangtang. Kanang, pasabotan na nga naman ka sa suod plano sa Dios. Sa pagpakasala nimo, mugawas ka. Okay? Paggawas nimo diha, under the pagpanton ka sa Dios, kay anak ka naman sa Dios. Kasabot ka? Pantunon ka. Kunya tulupod ka klase ang pagpanton sa Dios. Ang una nini, warning, discipline. Kung di pa kamo tuo, di pa kamo kanang manigi og rebound, di ka mo kumpisal, then mahagbong na po na sa intensive discipline. O di, pag yung ka kanang manumbaling, nagpatuyang na lang yung ka sa imong nagbuhat ng mga kanlaing sala, then kuhaon na ka sa Dios kay wala may pos imong kinabuhi.
mo na nahog na naugon sa sin unto death. Okay? Dying discipline na. So mo na tulo kamatang sa pagpanton sa Dios nimo nga magtotoo. Okay? So karon naghimo ang Dios og paagi nga makabalik ka ngadto sa imong pagkikambitay ngadto sa Dios. Unsa nang pagiha? Mao na rebound. Kumpisal. Kalimti. Unsa man tong 4 agenda. Ang upat ka agenda sa rebound. Name your sins. Sunod. Forget your sins. Kalimti. Ikaupat. Ay katulo. Isolate your sins. Layo na yun. Ugang ikaupat. Keep moving. Padayon siya pagtuon sa pulong sa Diyos. So, samtag na pagayo. Kana. Okay, balik na itong pagkakarnal. Ang pagkakarnal, mauna nga luoy ang usa ka magtotoo. Kay ang kinabuhing karnal, dili ka na normal sa usa ka magtotoo. Abnormal ng kinabuhi. Okay? Abnormal ka ng matang sa pagkinabuhi, kaya ang usa ka tinuod nga Kristohanon, kinahanglan nga iyan ang ipahiluna, ipahigayon ang iyang kinabuhi. Diha sa kahayag sa espirituhanon nga pamaagi ug sa espiritual nga mga pagsangkap alang sa maong kinabuhi. Busa, ang atong pagtuon bahin ni mga panalangin, blessings, ato man gisgutan ning mga blessings, nagapasabot kini nato nga dunay sangputanan ang espiritual nga kinabuhi sa kabagtotoo. Dunay sangputanan kini samtang aniya pa siya dinhin ning kinabuhi ug ang sangputanan mao kanang gitawag taog pagkahamtong na sa spiritual nga kinabuhi, spiritual maturity. The superior quality of the mature believer's life is a testimony to divine grace. Pagsaksi ka na sa grasya sa Diyos. Pagpakita ka na. Okay? So, mao na. Superior quality of the mature believer's life, mao nang the dynamic spiritual life. All the mature Christian has and is nagaagad entirely sa saving work ni Ginoong Hesukristo ug ang iyang gasa nga mao ang operational divine dynasphere. Gasa niyo grasya. Kaya binibugod nimo, abigod nimo, ang kaluwasan, wa nato paning kamuti, sanglit ang kaluwasan, pinaagi man sa grasya. Gusto? Grasya ang pamaagi niini, kining pagkaluwas. Kini kong mga terminuha, mga pong sama sa kaluwasan, grasya, uban pa, murag na familiar na tagmayo niini nila. Pero ang nakaapan lang kay naapay uban ka nato nga wa pagyoy pagkaibaw o pagkatuhog sa mga buot ipasabot nila. Di ba? Panalitan sa pulong kaluwasan. Unsa magibot pasabot niya nga familiar kayong pulong. Bueno, ang kaluwasan, as i-review ang kaluwasan nga gisgutan sa pulong sa Dios, mao ang pag-angkon nimo sa kinabuhing wala nay katapusan. Pinaagis pag-angkon nimo nga si Ginoong Hesukristo imong personal nga manluluwas. Ang grasya mao ang gihatag sa Dios. Tanan nga gihatag sa Dios nganhi kanato mga tao aron wa na kitay lain pangbuhaton. Okay? So, sa dihang maghisgot kita bahay kaluwasan, ang kaluwasan resulta kana sa grasya sa Dios. At tungod ni ana, dili mahimo nga maningkamot ka aron ka maluwas. Sanglit ang kaluwasan, usaman kini
sa gitunol gitagana sa Dios ngari kanato gumikan kana sa iyang grasya. Kasabot ka? Grasya. Unsa may gisulti sa Episo 2:8-9. Unsa gisulti sa English? We have been saved by grace through faith. This is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Busa. Kung ikaw usa na ka magtutuo karon, if you are a believer now, this principle nagapasabot ka nato nga ang imong kinabuhi o ang imong pagkinabuhi nini karong higayon at this point in time, kinahanglan nga imong isandig kining tanan ngadto sa Dios. Apan dili kini usa ka literal nga pagsandig nga sa giingon mo lingkod ka na lang. Dili. Ato maning gisubli-subli paghisgot ning prinsipyuha, di ba? Wa ni magpasabot nga mo lingkod ug magmika ka na lang murag si Juan Tamad. Anong bumaka ning leksyon ni Juan Tamad dito sa Pilipinas nga maghuwat na lang mahog ang bungas kahoy. Wa na magpasabot na. Wala. Ang prinsipyo bahin ini mao nga gikinahanglan nga nahibaw ka kung unsang giandam sa Dios alang kanato. Aron makahibaw pud ta kung unsa ang mga butang, unsa ang mga sangkap nga giandam sa Dios alang kanato, aron mahibaw ta unsaon paggamit ug unsa ang mga pamaagi nga kini atong maangkon. Samtang yun na pagayo, apan subo ginunaon. It's a tragedy nga naay daghang mga magtutuo karon ang wa lang gyud magpakabana. Wa lang gyud manumbaling nining mao nga kahimtang. Kay lagi kini sila nagasalig naman kay kuno luwas naman sila. Apan nagsalig dili kay nagsalig, nagasalig nga kuno luwas naman sila. Apan wa man nila makita nga ang Dios nagandam, nagtagana pa ug mas daghan pa kaysa kaluwasan ra. Ang kaluwasan, by the way, sinugdanan rana sa imong kinabuhi dinhi. Apan naghatag pa ang Dios og labaw pa na alang sa imong kinabuhi dinhi. God can prosper a spiritually mature believer with a maximum expression of love because he now has capacity to appreciate God's blessings without forgetting their source. Nga dili niya kalimtan ang tinubdan nining tanan ngayang nadawat. Kinahanglan tas pag hinumdum bahin sa virtue nga naangkon sa usa ka magtutuo. Kita ang mga magtutuo are supposed to experience the virtue. Kini bunga kini. This is the byproduct sa atong pagtuon, pagtubo, diyas pulong sa Diyos. Kining gugma, this love that we are talking here about, kining gugma, mao kining gugmaha, nga way labot niya na ang pagbati. Emotion has absolutely nothing to do with that kind of love. This kind of love, this love of God for you, believer, emotion ang pagbati has absolutely nothing to do. Balik na to ni. Has absolutely nothing to do with this kind of love. Do you know why? Ibaw ka nga, no? Tungod kay kining maong matang gugma is a mental attitude kind of love. Nagasukad, nagagikan kining gugma sa imong panghuna-huna o sa imong pangisip. See? You see, sa atong pag-angay, pangigugma o mga butang, mga kahimtangan, mga kalampusan bakas kinabuhi, ang pagbati man natural ang atong gamiton, di ba? Of course.
Apan kung bahin na sa unsay gisgutan sa balang kasulatan, wa gyoy pagbati ang naapil niya ng bahina kay ang yatagan inig pasiuna o gipakadak-an niya na mao ang kahimtang sa panguna-una. It's in the mind ang atong pangisip, panguna-una. So kung bahig paghatag so punta nining giving, it's a matter of mental attitude kana. See? Kay bahin man is Christian life. Unsa may prinsipyo gyud ini ang kanang lintungan na yung prinsipyo nini. The Christian life is a what? A mental attitude life. Now, ang imong gugma o paghigugma kahimtang sa pangunahuna kana. Okay? Ang pagkabot nimo kalipay sa imong Kristiyanong pagkinabuhi kahimtang sa pangunahuna kana. Okay? It's a mental attitude, condition sa imong pangunahuna. Balikon ko sa pag-ingon, wa gyoy labot ang pagbati ni ana, wala. Emotion is practically out of the picture niya ng bahina. Sabtag na pagayo. Itisok na yun na sa imong kinaladmang galamhan. Okay? Let it sink in the inner sanctum of your soul. Why labot ang pagbati niya na? Emotion is practically out of the picture. And therefore, when we talk about the divine dynasty, kanato, na mga magtutuon nining panahon sa simbahan, operational divine dynasty. When we talk about it, we are talking about one of God's grace provision alang kanatong tanang mga magtutuo without exception. Apan, ayaw kalimot nga kining divine dynasty pagsangkap kini sa Dios. Alang kanato nga mo'y normal nga dapit, puloy ana normal residence of all believers. Okay? O kining maong dapit, puloy ana natong mga magtutuo, usa ka mental attitude, kahimtang na pod sa pangunahon na kana. Kaya bigod nimo igsoong magtutuo, basig nakalimot ka, ang kinabuhing Kristohanon usa ka matang sa pangunahuna. Yes, na nibalik na punta niya. The Christian life is a mental attitude life. O balikon tas paghatag og emphasis bahin sa operational divine dynasty nga pagsangkap sa Dios kini alang sa tanang mga magtutuo nga diin sa diyang kita mga magtutuo magapuyo diya sa sud niya na kita pagagaman paminaw kita pagagamhan sa Espiritu Santo, we are going to be filled by God the Holy Spirit na kita'y pakig-ambitay sa Dios ug nagahatag kanato kining dapita sa katakos our capacity sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. It enables us to keep on keeping on our spiritual momentum. Pagbuylo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Og maora kini ang dapit in our mind. Balik ko na po nako. In our mind, dapit kini diha sa sud sa atong pangisip. It's a mental attitude nga magahatag kanatong mga magtutuo sa kahigayunan sa pagsibog sa unahan sa atong espirituhanong kinabuhi hangtod until makabot na gyud nato ang stage of spiritual maturity, otherwise called the what? Capacity stage. That stage is the very stage nga maangkon mo na ang katakos sa pagdawat ug pagpahimulos sa mga panalangin nga gihatag og escrow blessings. Gitawag ni nato og escrow blessings. Capacity stage. For capacity for happiness, capacity for love, in short, capacity for life. So, sa ato nangiingon kanimo, igsoong magtutuo, ang operational divine dynasty
Moray dapit puluyanan. The only residence nga gipahiluna sa Dios, giandam sa Dios alang kanato mga magtotoo. While ni apakita dinis kinabuhi nga kalibutanon. Okay? This is the only place where there is peace, there is rest. Everything and everywhere outside of it, there is no peace. It's restless. This place of God's power, dapit kini nga nay gahom sa Dios, dapit nga naa kay kalig-on, okay? Ug kaisog nga which is now termed as the divine dynasty, operational divine dynasty, naa diha nimo masinati ang pagkatinaw, pagkatataw sa gahom sa pulong sa Dios. Ngano man, ibaw ka ngano, tungod kay maoraning dapitan ning kalibutana ang considered as a perfect environment. Ug di lang kay kana, masinati mo diha kung unsa ka tinuod, kamatuod, kabugos, katimos sa gahom sa pulong sa Dios. Well, hatagan ka na kung usa ka teksto sa Biblia nga magapamatuod nga masinati mo ang pag-angkon ug kusog o kaligunan sa imong pagka magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Okay, abrihan imong Biblia. Filipos 4:13. Philippians chapter 4 verse 13. Sa in English, kini na kanayon. I can do all things through Christ who strengthens me. Okay? Abi nimo, diha sa sud sa operational divine dynasty, ana diha masinati mo ang kadasig, kadaugan, kamabulukon, kakulbahinam sa imong Kristohanong kinabuhi. Mo na giingon natong dynamic spiritual life. Okay? Sulay ragod. Sulay. Pramutanan po ko, tingali mo ngutanan. Unsaon good nato pag suwaya na? Well, of course, muagi kas patukaran, kanang patukuranan, pamaagi, protocol sa plano sa Diyos. Nga ito naman ang isugutan. First of all, ang tao kinahanglang moagis pag dungog, pagpamatis mayong balita sa kaluwasan, okay? Ug human niya madunggi, human niya masabti ang kaulugan sa gospel. Unsa man ang iyang buhaton? Iyang dawaton, iyang tuuhan si Ginoong Jesucristo, ingon nga iyang personal nga manluwas. Ginamit, of course, ang iyang kabubuton. Okay? Kana nagpasabot, kinabubuton ang iyang pagtuo kang Kristo, og diha-diha siya maluwas, hatagan siya kinabuhing wala na'y katapusan. Sigurado na siyang mahilangit, kay nahimo naman siyang anak sa Dios, pinagi siyang pagtuo kang Kristo, mga buhat 16:31. Human siya maluwas, kinahanglan siyang musunod sa mando sa Dios. Diya sa 2 Pedro 3:18. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon siya sa Dios sa iyang kinabuhi Kristohanon, pinagis pagtuon sa pulong sa Dios on a daily basis. Adlaw-adlaw. Hangtod malampasan niya ang iyang pagkabatang masuso, baby believer, ngadto na sa pagka hingkod, bayong-bayong kung lalaki o pagkadalagita kung babae. Excuse me. Hangtod makabot na niya ang pagkahamtong spiritual maturity o kana, ang stage of capacity to receive blessings from God. Diha na niya mahimaya ang Diyos. That is the only time he can glorify God. Mao kana ang atong pagpasabot kanimo
nga labaw na natong gikinahanglan karon ang pulong sa Dios. Ikaw nga magtotoo. Ayaw na ni kalimte. The more we need God's word, niining mahulgaon nga kahimtang sa kalibutan. Kay daghanang nagkalayo gyud, wa nagyoy mga kamatuoran nga kay tungod kaniya manggihapon punta gawas kaniya tas panahon sa simbahan, panahon kini sa unsa apostasiya, nagkalayo, departing from the truth ang mga tao. Mao na ang Dios sa iyang pulong diha sa Old Testament. 2 Chronicles chapter 7 verse 14 nagaingon, if my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Karon noon ikaw naga atubang o mga pag-anto sa kinabuhi, then ingon nga magtotoo, timan ipon nang gisulti ni Apostol Pablo diya sa Roma 8:18, Romans 8:18 ang gisulti ni Pablo. Our present suffering are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed. Such a hope comes only from Christ. Naaragyod na. Gikan ni Ginoong Kristo. The hope of heaven is God's solution for sorrow. Kung you are sorrowing, nag-antos ka, then timan-i ka na nga mga pulong. Mauni ang atong pagpasabot kanimo, tuki, bahin ni mga butanga, timan itong mga prinsipyo nga atong gipangisgutan. Kay kini bahin kini sa atong hilisgutan, atong dugukan nga pagtulunan the dynamic spiritual life of believers. Dinhimaw man nato kining atong topic, the dynamic spiritual life of believers, o ugma natay nindot na usab nga paghisgot, lain nga pagtulunan. Di lang nako sulti unsa kaning topic, kay it's a preview of unsa coming attraction. Okay? Mo nang gidapit ka gihapon, ayaw si piyata ang sumpay sa atong paghisgot, pagtuon sa pulong sa Dios, kay daghan nga mga kulbahinam nga mga pagtulunan gikan sa unsa Bible doctrine from the Bible. Magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayon gayon, pagsangkap ka namo sa imong mga kasangkapan nga espirituhanon, spiritual assets nga mong ikinahanglan o Dios sa mga adlaw panginabuhi. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Wala kami mahimo kung wala ang imong mga pulong. Walay kahulugan ang kinabuhi kung dili kami magatuon sa imong pulong. Pagkat-on nini, pagtuon nini, pagdawat nini, paghangop nini, ug pagakos nini, pag-angko nini sa among kinabuhi. Kay kiniman ang tinuod nga kinabuhi samtang aniya pa kami niining kinabuhiya, niining kalibutan na gidumala ni Satanas. Salamat o Dios sa imong pagsangkap kanamo, the sword of the Spirit nga imong mga pulong. Danda kami pagbalik ugma o Dios dinhi aron kami makapadayon ngayon sa among pagbuylo, pagsibog nga tusunahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat ning tanan. Uban kami sa among pagbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.